Ang ulo sa mga nagbagang balita, weather forecast. Gipakita sa Shoreline nga adunay posibilidad nga magdala og ulan ug pagpanakop sa Visayas. Sa local news, ang operasyon sa Provincial Regional Office 10 nakab-ot ang tagumpay sa pagsakmit og illegal nga droga nga nagbalor og 3.2 milyones. Ang giplano nga charter chains pinaagi sa People's Initiative gipakitaan og kritisismo sa Cagayan de Oro. Ang COBI mamahimong pakyason ang pag-supply sa code tungod sa aktual nga utang nga mosaka ngadto sa kalahating bilyon nga piso. Og sa nasyonal, ang gobyerno wala magduda sa mga protesta sa Metro Manila batok sa modernisasyon sa jeepney. Ang usa ka nagretiro nga justice sa Supreme Court nagpahimangno sa kinahanglanon sa desisyon sa Korte Suprema sa enabling law alang sa People's Initiative. O sa international, ang Santo Papa nagtindog sa iyang desisyon sa pagbindisyon sa mga parihas nga kaslon nga pagpahibalo nga ini misunod og sayop. Entertainment, kinsa si Kim Chiu handa bang hikalimtan ang gugma? Ayana Quezon, ang apo ni Dolphy, nagtapok sa entertainment industry. Sports, human sa Australian Open si Alex Iyala manglakbay paingon sa India alang sa tennis engagements. Usa ka estatwa sa Miami magdala og dayag nga kita sa legasya ni Dwayne Wade. International feature, ang Dolce & Gabbana nagpakita sa ilang collection sa Slick sa menswear sa Milan. National feature, ang Palawan nahimong trending nga destinasyon alang sa 2024 tungod sa Trip Advisory. Trivia, unsang hinungdan sa kahulugan sa kasilayanan sa mga bituon? Good morning Philippines, magandang umaga Luzon at maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Ako ang inyong alagad sa balita, Tina Gomez Gallego. Weather forecast, ang Shoreline giila nga makapadala og ulan ug pagpanakop sa Visayas ug Mindanao. Sa Lunes gituohan ang Shoreline makapadala og ulan ug pagpanakop sa silangang bahin sa Visayas ug Mindanao. Samtang ang Luzon ug ang ubang bahin sa Visayas maapektuhan sa northeast monsoon o amihan. Ang ubang rehiyon sama sa Eastern Visayas, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Caraga, Northern Mindanao ug Davao Region gi-expect nga adunay madag-umon nga kalangitan nga may kasamang ulan ug pagpanakop nga mahimong makahatag og pag-ulan sa kusog nga mahimong pagdala og flash floods o landslides tungod sa kasarangan ngadto sa grabing ulan. Sa wala pa ang Cordillera Administrative Region, Mainland Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Bicol Region ug Western Visayas mag-experience og bahin-bahin nga pagdag-om sa kalangitan ug hinay nga pag-ulan. Sa local news, sa Cagayan de Oro City nagkantidad og 3.2 milyones ang illegal nga drogang giisyu sa mga pwersa sa Police Regional Office 10 sa usa ka bag-ong operasyon nga naglangkob sa Northern Mindanao Region. Sumala sa tigpamaba sa PO10 nga si Police Major Joanna Navarro, kini nga pag-aksyon mao ang resulta sa nagpadayong operasyon batok sa illegal nga droga sa mas ubos nga unit gikan Enero 4 hangtod 10 niining tuiga.
Cagayan de Oro City. Ang mga nag-apod-apod sa constitutional change sa Pilipinas nagduso sa usa ka pinaagi sa People's Initiative or PI nga gi-initiate sa mga opisyal sa barangay sa syudad. Si dating makasandig barangay kagawad Nixon Baban ang nagdumala sa usa ka kampanya sa perma aron pagtigom og 8 ka milyones ka mga lagda nga nag-emphasize sa mga kapildihan o nagligad nga pagsulay sama sa constitutional conventions o constituent assemblies. Ang COBE mohunong sa pagsupply sa code nga ang utang karong duulan sa tunga sa bilyon ka pisos. Ang Cagayan de Oro Bulk Water Incorporation o COBE mamahimong ihunong ang pagsupply sa tubig ngadto sa Cagayan de Oro Water District o CODE hangtod nga mabayaran ang anahang utang nga karon hinungdanon na og kapin sa kalahating bilyon sa piso. Sumala sa usa ka dokumento gikan sa CODE hangtod Disyembre 13 tuig 2023 nagaabot og 437,057,627 pesos point 52 centavos ang utang sa code sa bulk water supplier. Gipahibalo ni COBE nga ang Office of the Mayor kay ang code kini mao'y giutang sa syudad. Kung dili mabayaran ang utang sulod sa 30 ka adlaw, ihunong na sa COBE ang supply sa tubig. Nagpahayag si COBE og kabalaka sa mga nadilyenteng bayad sa code nga makapikto sa ilang panginabuhian. Good afternoon, Misamis Oriental. So I am Kyle Mutia. I'm promoting the Indays Banana Chips. And the chips are started way back year 2000 from Misamis Occidental. And for the legacy sa iyang mama sa tagiyagid sa Indays Banana Chips, from 2000, then to move to 2014, nag-start ang atong banana chips in 2013 sa Kamamanaan, Cagayan de Oro City. So makita nimo ato mga chips is natay tulo 35 each, tulo 100. Yung naapote pampasalubong, this one. This is 200 pesos. So unong kabok solod. So ang each ani is 35 pesos. So naa siya tulo ka variants. Naa siya natural flavor like this. Dayon naa tay sour cream, natay barbecue og naapod tay cheese flavor. So mas lamian pag gini nga chips kaysa sa uban. So as of this, I'm promoting this nga mopalit o mutilaw na mo ani nga chips kay this is for promoting to our Misamis Oriental, all of the Misamis, especially sa atong chips. So daghan. Wala kay idea kung ano sa nag-start ang Kuyamis. Actually, I think I have no idea to the Kuyamis because I'm promoting the chips. Pero in my own idea, nag-start ang Kuyamis for the term of Imano. Year Imano. Yeah, pero I think nag-start siya mga 94, no? 94. So I think 1970s, di ba? 70s, sakto. 1970s. Then, so mo na nga, every month of January, nagitay Kuyamis gyud. So, ang ato mag-promote karon is ang kaning natural gyud nga banana chips, which is wala siya preservatives. But not only this, daghan ng uban nga wala siya preservatives. Natural. This only the cheapest, pinaka-cheapest nga banana chips. Pwede po nato ni siya ipasalubong. Kung gusto nato ni dalon pod sa gawas o sa Manila, but only entire Misamis Oriental, nindot gid siya nga pampasalubong ng bayan pod. So wala ka mo yung sa Davao sa mga franchise. Actually, we are looking for the franchising of this Inday Banana Chips. And then as of now, wala pa gid tagyod nag-expand because we are starting up from the start of 2014 and the present for this 2024.
Kung among baligyan namo is more on smartphones or laptop. Apoy pod mga gaming laptop or mga monitor, printer, speaker o mga dayon. etc. mga tablets dayon. Ang brand ng mga baligya is kasagaragid mga gid siya, mga kani iPhone o kani iPhone or og mga Android dayon si Xiaomi, Poco, iPhone na kani siya si iPhone 11 mura gid ang the cheapest na kani siya. May halino nila sa mga pangmasa gid sa mga na to, kababayan na to is iPhone 11. Yung price is 28,400 ni siya. So barato rin siya lower than SRP, 128 gig yung storage ko dani. 4 gig RAM ni siya. So sa mga 4 gig ni halos sa mga iPhone kusog-kusog na pud ni siya. Kani sa halin halinon gud siya dili siya ingon nga only one brand lang ang pinamahalinon siguro kaning gyud kani si Infinix, Tecno, kani silang duha may mga top mo ni mga top na to kaning duha si Infinix ug si Tecno. Then for sa dayon for more on camera si Realme, si Xiaomi. Then sa pinaka top na to sa sa for overall gaming kani si Poco. Munang sa mga overall gaming gud sila. Atong available na to is naatay HP, Asus o Lenovo mo mga tulungan niabot sa mga brand namo sa laptop. Dili tanan nga medyo siya. Ang gid kasagara sa mga gid ang nila is Acer or Lenovo. So si Lenovo is more gid siya ang gid kanang high spec gid siya nga lower price gid siya. Pero ang kasagara gid sa mga more on quality pud sa magipangita pud sa mga pang college or is Acer. Si Acer gid ang well known gid na siya nga brand gid si Acer. Affordable pud si Acer pud. Si Bimbo nga barbak natay kung sa specs nato siya natay specs nga sa Intel natay Core i3, Core i5 nya. Kung sa AMD pod natay Athlon natay 18 gyapon pinakaubos. Sunod Athlon ay din ang Ryzen 3 mo siya Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7 nasad sa Intel nasad tay i7 natay kining border nga available Gigabyte o BioStar natay MSI, ASRock. Sa atong graphics card napunta kining 4070 Ti, 4070 Ti o 4060 Ti. Ang price ani sir 61,000 ang 4070 Ti. 4060 Ti nasa 31,000 plus. Ang Galax nasa 13,000 ang katong iyang 1660. 8 gig na siya, 6 gig siya sir. Natay dire mga RAM available daghan, Panther ang available o Gramsta. Kung mag-apply si client og home credit, need na mo is one valid ID lang sir. Example, kung new client siya is one valid ID tapos 30% down payment. Kung reloaner ka sir, pwede ra pud na mo i-check imong account basi na siya low down payment kasi pwede ra siya 200 any iyang item iyang kaon sir. Like siya na ang bahala kung sa kaon yung item basta low down payment lang gid siya. New client is 30% down payment sir. Pero nami bago nga karon system generated na mi sir ha. Sir, ang bago nga system if ever kung new client si customer need niya og source of income, mag-base home credit sa yung source of income mo iyang application nga ginhatag sa amo. Kaya mag-approve man na sir, main Manila ang mag-approve na sir. Then sa kung depende ni client ang pilahon niya ka months bayaran sir. Napod kay terms nga 6 months, 9 months, 12 months, 15 months at 18 months. If ever makabayad si customer sa iyang first payment, butang na to 6 months yung term nga ginahatag, pwede ra niya i-advance og bayad, pwede siya manawag sa customer service para
4 months or 3 months na po siya low down payment, sir. Automatic kasi ang ano siya, sir, kaning good payer. Tawagan niya, first is tawagan niya si customer service, sir, na inform siya nga iyang i-prepaid o bayad. Kung relevant na mo, sir, is i-check ang account ni sir or ni ma'am, automatic na siya low down payment ang iyang i-down service and bundle yung paon. Pwede rin po furniture, appliance, cellphone, gadgets, laptops, cosmetics, school supply, cellphones, mga sir, headset, pwede po bundle, mga laptop, mga speaker, printer, monitor, keyboard. Kung wala kay cash, sir, pwede rin po utang. Need lang na mo ID lang yun, 30% down payment, mama, sir. Pakitaan lang si Home Credit. Sa national news, ang gobyerno nagpabiling walay pugong-pugong sa bag-ong mga protesta sa Metro Manila batok sa jeepney modernization. Ang mga opisyal sa transportasyon walay gipasagdan sa mga pagprotesta sa Metro Manila batok sa programa sa modernization sa jeepney. Sa humigit kumulang 600 ka mga jeepney nga dili gipang-angkon nga kuno delikado anaa gihapon sa rehiyon ug ang mga opisyal nagtuo nga adunay labaw nga alternative nga mga opsyon sa transportasyon sama sa mga bus. Ang usa ka retirado nga maestrado sa Korte Suprema nagpasiugda sa panginahanglang sa usa ka Korte Suprema nga nagdesisyon sa makapara ang mga balaod alang sa People's Initiative. Ang Korte Suprema makahukom kung ang Republic Act 6735 ang enabling law alang sa People's Initiative saktong alang sa pag-amend sa 1987 Constitution. Sumala sa usa ka nagretiro nga Associate Justice sa Supreme Court si Adolfo Sevilla Azcuna, gipasabot ni Azcuna nga adunay bastante nga panahon alang sa mga tagapagtukod sa People's Initiative aron pagtigom og mga lagda. Apan ang suliran ana sa desisyon sa Korte Suprema sa saktong law sa RA 6735. Gipasidunggan niya ang desisyon sa 1997 Santiago versus Comelec nga nagpahayag na ang RA 6735 dili saktong buhat alang sa mga petisyon sa initiative. Og sa international news, giipit sa gipahayag nga ang Papa sa pagtino sa mga pag-ampuso sa parehong sekso nagpamatuod nga sayop ang pag-intindi. Gipangtanggol ni Papa Francisco nga ang kagahapon nga desisyon nga nagtugot sa mga pag-ampuso alang sa mga mag-uuma nga parehong sekso nga nagdahom nga ang pag-uyon sa sulugoon sa sulod sa simbahang Katoliko nagagikan sa kakulang sa pag-intindi. Usa ka panagsulto sa TV, gibanaw niya ang makakalapuyong debate nga gisunod sa desisyon sa Disyembre 18
nga nakatambo nga ang mga nagdesisyon mahimo nga mahatagan og kabalaka kon dili hingpit nga masabtan. O sa entertainment, gusto bang andam na si Kim Chiu sa pag-ampo og gugma? Si Kim Chiu ug si Paolo Avellino ang mga panguna nga mga artista sa linlang. Wala sa pag-attend sa media conference sa serye human ang nga nagpositibo sa COVID-19. Bisan sa ilang kahimtang sa panlawas, ang mga A-list actors nga karon nag-uban sa Philippine adaptations sa What's Wrong with Secretary Kim, kuyugan nga gipakita ang mga sinyalis gikan sa giistoryahan nga serye nga linlang nga una sa Prime Video o gipasundayag sa libreng telebisyon sukad sa Enero 22, gipunto ni Director FM Reyes nga ang streaming version gipanggamit lamang ang 40% sa gishoot nga material. Si Ayana Quezon ang ulisi sa Dolphy nagsulod sa industriya sa panghibalbala sa dihang nasayran ni Ayana Quezon ang pagkakailanlan sa iyang lolo. Nibuto ang iyang kagustuhan sa pagkaartista. Ang 19 anyos na bagong dating nagatagbaw sa iyang lolo nga si Dolphy naghandom sa inspirasyon sa iyang great-grandfather nga nagtan-aw sa iyang mga pelikula o mga karaang video sa YouTube nga nagahatag sa iyang kalipay o pampauswag sa iyang pagpadayag. Nailhan ni Quezon ang responsibilidad nga naa sa iyang respetadong apelyido. Nagpahayag og pasalamat si Quezon, nagpahayag og pagpasalamat sa Quezon Clan alang sa gabay og suporta. Sports. Human sa Australian Open, naglakbay si Alex Iyala padulong sa India alang sa mga panghitabo sa tennis. Ang Filipina tennis sensation nga si Alex Iyala nibalik sa Manila alang sa usa ka pistahan human sa iyang partisipasyon sa mga kwalifikasyon sa Australian Open sa Melbourne. Bisan pa sa kadaot sa unang hugna ngadto sa kalibutanong number 128 nga si Rebecca Peterson sa Sweden, nagpahayag si Iyala sa kahamugaway sa eksperyensya. Kipadayag niya ang iyang kalipay sa pagsuwat ni Rod Laver Center Court nga nagatagna na pagdula diha niini sa umaabot. Ang kahimtang ni Dwayne Wade inhon pinaagi sa usa ka estatwa sa Miami. Ang kahimtang ni Dwayne Wade mahimong tukmang daig pinaagi sa usa ka estatwa sa Wade Country gisaysay sa Miami Heat ug ni President Pat Riley. Kini nga historic nga gipasidungog nagbuot sa paghimo kang Wade nga ang unang panlalaro sa kasaysayan sa franchise nga makadawat sa ingon nga pamaagi. Ang pahayag nahitabo sa tungang time nga seremonya nga nag-celebrar sa pagkahibalo ni Wade sa Basketball Hall of Fame sa 2023. Si Pat Riley nga nagpasundayag nga gitumbok sa seremonya nga naglangkop sa usa ka bobblehead og nagpamatuod sa tumong nga pagtukod og usa ka 8 ka piye sa estatwa sa guwang sa Casillas Center. International feature. Giablihan sa Dolce & Gabbana ang sleek nga collection alang sa mga lalaki sa Milan. Sa Milan Fashion Week, gipakita sa Dolce & Gabbana ang ilang sleek nga collection alang sa mga lalaki nga nagtanyag og maayo nga ginatahi nga mga panapton sama sa nagkadugayng mga kalo og mga higot sa jacket labaw sa pipila nga itom ug may mga aksentong puti, abog o dinim. Ang koleksyon nga ginganlan nga sleek nagtumong nga ipakita ang pag-uswag sa mga balor pinaagi sa kalidad.
Ang nagpaila nga Amazon founder nga si Jeff Bezos ni partisipar sa sinalida sa iyang partner nga si Lauren Sanchez nga anak ni Nico Gonzalez nga naglakaw sa catwalk. Og diri sa national feature, ang Palawan ni kabit sa mga trending sa destinasyon alang sa tuig 2024 sumala sa TripAdvisor. Ang Palawan usa ka bati nga gidayeg nga pinakamaayos nga isla sa tibuok kalibutan. Nakapot sa usa ka kadak-an nga pwesto sa listahan sa TripAdvisor sa mga trending nga destinasyon sa kalibutan alang sa tuig 2024. Sa trivia, unsa ang nagpakusog sa kahayag sa mga bituon? Ang pag-intindi sa kahayag sa mga bituon kinahanglan makighinubay kita sa mga kasaba sa komposisyon sa bituon. Ang komposisyon nagtino unsa nga klase sa kahayag ang usa ka bituon naglabay. Ug ang mga pagbag-o niini nga paglaba nagambag sa kahayag. Gidugang pa nga ang kadako sa usa ka bituon may usa ka critical nga factor. Ang mas dako nga mga bituon tungod sa ilang nagkadaghan nga lawak mahimo maglabay sa mga oras daghan nga kahayag kaysa mas gagmay nga bituon. Ug mao kato ang atong nakuhang impormasyon gikan diri og sa gawas sa nasod. Padayon sa pagpaminaw ug paglantaw, please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rab on YouTube channel ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa Pinoy Rab News Channel Cagayan de Oro. Ako nagahangyo sa pa nga mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and info. Subli, daghang salamat ug dalaygon ang Dios. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.